Bahis ka. Gisagpa ko nimo. Gisagpati ka. Sakit kayo. Sakit? Lipay masakit anak. May kani kay sagpara. Unsay sana ko nimo. Nganong imo mo kong giminani? Pangutana kag imo unsay mo hangsa? Kay babaero kay ka. Abay. Kay mga anak ko kaagwanta. Pagkabot. Oh, Ay kugmin ana. Sukat pa lang sa una. Gipangga og gimahal na tika. Pero nganong nakangbuhat makagingon ani nako. hoy. Ayaw pangwinta. Kay kung imong di kong gimahal o gipangga sa una ra to. Pero Dili sobra na ka. karon. Sobra na ka. Sobra ka. Karon kay imo kong gidapata. Apit. Maunay pinagahit na ko kanang imo kong naparoon. Kasobra ka. Sige. Pinagtuo ka di ka pa. Ha? O sige, sukol. Sukol ko maon lang imong gusto ko ikalipay ni mga bunugon ko. Hala sige, bunuga ko. Musukol ka. O musukol jud ko. Karon iso ka. O isog ko. O sige, sige. Uy, Mars ka nang mapila na nakabuan. Nadusi na ni kabuan. Uy, wag may gawas-gawas. Kasi kabuan og napo kabituon. Oh, kana. Ito gina first. Oh. Kani Ikaw, siya sad. ba siya? Ngano mi siya first mura sa buntis. Wala magibitok mo guro na. Pag hono naglatigo 500. Kung dili 5 years naglatigo 1,000. Mao din ni bati yang naong no tanawa Buktik. ko nag-uga siya Oh, first. nagugaw niya. Nawayon ka ni siya. Misuro pag short Mars nga. Wala human. Kung ka nag-ingon daghang habol mo malabay ng itong uban. Kamo ba kay Uy, na chikinini first tanawa first bisag kuan tanawa guna oh. Agoy, na chikinini. Wala ay wala. Igat-igat. Pastilan. Tug murag mapunta gini siya permig kuan. Ay bayan na kay lami bayan basta kadlaw. Mao di ay mao din na. Basta kadlaw gani lami. Online. Lain na iya hapon. Oh, Jesus. Taponi ang tanagamay dahil kay. Dami nagkaway dito sa unahan. May kato na sa natong mga silingan Mars nga. Tapos mga pis actor o actress. Sige lang away. Ano Sa no? kita. Uy, ana na paminaw kada adto. Ana eh. Ang babae pa isog kayo nga perting ipisa nga pwede ra. Yana pwede ra. Lagpot nila yo puniton. Gusto jud ka makatilaw. Ang dakor ba kay laki? Dakor kay laki. Tilaw na ko first sa kana tilaw ana. Tugon na to wangon oy. Ayo. Hoy! Uy! Ayo bay! Istoryahin na natin yun. Istoryahin na kayo nyo. Istoryahin. Ano mo? Ay sagod. Ay sagod. Taon mo. Uy, nagsamok-samok man. Kamo ba? Chismusa ko. Ikaw ba chismusa? Ari ka Mar. Ari ka mapitsan ka sa bugo. Unsay ngano ba? Na pataka man. Ikaw. Pataka. Grabe ha. Uy, istoryahin na. Dako kay kaglawas niya kani mong asawa. Di ka patulan. lawas ni ate. Stop. Let me explain. Oh, sige, explain mo lang. Explain. Abi ninyo. Ako ngayon mong dugo sa mong ilong Mars. Let me explain. Kamo ba mga uy kay mo ga? Lagi naman. Nag-away mo ya. Mubuang ko uwang hinon. Uwi na noon. Ito na uwi. Over sa orange. Overacting ba? Man. Maong nagbugno mi dire. Dili tungod kinag-away mi. Unsa? Nga ba, nag-practice mi kay mo audition mi pagka-artista sa radyo di ba ha? Oh, hala malang kana kay nakadosabot pasabot convince kayo. Mansaya di dai namo no. Sunod. Pag away mo. Tarong acting. Acting mo sunod.